Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw Tuesday, November 17, 2020. Base sa atong latest satellite image, wala tayo monitor na low pressure area or bagyo sulod og gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang northeast monsoon or amihan ang paday nakaapekto sa may northern Luzon, samtang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa bambahin sa nasod. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama na ang Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinatin ang init na panahon panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umo na kalangitan ug natay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa ato mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan, ang tibok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinatin ang hinay ngadto na sa kasarangan ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, PAGASA Visayas, DOST, Maayong adlaw.